karon guys mag prito tag isda no para sa tong panihapon. Ato na ning ready daan guys mintras sayo-sayo pa. Ano siya akong prituhon karon no. Kay para inig panihapon pinaka. Sigda na ako prito guys no. Para karon sa panihapon okay na natay masudan ready na ang tanan. Mo ni siya. Ready tani para sa tuang panihapon. Ulam for tonight. Tuglamas latong lamasan para pindot. Tagnaa guys, unsay akong lutoon sudan guys. Unsa nga putahi akong lutoon karon. Ang makatagna na ay madawat gikas. Unsay lutoon ako karon. Ready tani para sa tuang panihapon. Ulam for tonight. Tuglamas latong lamasan para pindot. Mo na ni siya guys no, ang ato ang finished product karon nga giluto ron kagabihon guys no. Para sa tong panihapon. Mo ni ang finished product. Mo ni sudan karon ni Boss Nunoy sa panihapon. Okay. Manihapon tanyo guys. Daghang salamat.